daghag mga tao nga mulutos na ko, daghag mga pagsulay nga abot, but Lord, my decision is final nga mosunod gid ko nimo and I will never go back, Lord. Mo na nga gusto na ako nga ma-realize ninyo nga unsa gid ka final yung decision nga mosunod sa Ginoo kay it will never be easy along the way sa pagsunod sa Ginoo. Og nahuman mo og suwat, pwede na mo barog og mo-continue sa mao nga journey ninyo. Dili importante nga magdungan mong tanan as long as if nahuman na mo inyohan na nga journey, then and also sa tao nga inyong gisuwat diha sa inyong paper, I want you nga inyohan na siyang i-pray while naglakaw mo. Inyohan na siyang i-pray ngadto sa Ginoo nga, Lord,